Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon na nata sa ikakawha ag upat nga Domingo sulod sa tuig. Niining Domingguha atong iampo ang tanan natong mga katikista. Kinsa may mga katikista din taas kamot. Congratulations, dugay pa mong mga matay. Kay amo mong iampo. Atong iampo kay kaning mga katikista mao na sila'y muumol sa mga katawhan, tiguang o mga batanon aron makat-on sa atong doktrina o mahimos ang lig-on nga mga sumusunod ni Kristo. Ato sang iampo nga unta ang atong mga katawhan sa tibuok kalibutan magbaton sa gugma kamaluluyon o kamapasayloon sa atong Ginoo nga maoy atong tema karon sa atong mga pagbasa og sa ebanghelyo. Labi na gyud ang atong mga leaders dinhi sa atong nasod, ang naa sa simbahan ug naa sa gobyerno. Labaw tanan iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots nato alang sa kalampusan sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, o Dios nga makagagahom among magbubuhat o mag-aagak, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, o nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Miingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdalig lugsong, kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan, nga palaktan kuunta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan, ug nagsimba niini, ug naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa kadakong nasod. Apan si Moises nangaliupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob, ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod ka nako.
Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Ug ayaw ko hagikan kanako ang imong balaang espiritu. Tindog ako ug ngadto sa akong amahan. O Ginoo, ablihang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. O Dios, ang akong sakripisyo, usa ka espiritu nga mahinulsulon. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo, sa iyang naghingaping grasya, o gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Tinuod ang giingon ug angay dawaton ug tuuhan sa hingpit nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila, apan tungod niini gikaluy-an ako sa Dios aron ikapadayag ang iyang hingpit nga pailog ni Kristo Jesus sa iyang pagtratar kanako, ang labing dautan sa mga makasasala, ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga motuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita, ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus og usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman siyam didto sa sibsibanan ug pangitao niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Unya mipadayon si Hesus sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busagi bahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka mga anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya sa layong dapit diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita o gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita o gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako ani hapit na mamatay sa gutom. Busa, mupahawa ako ni ining dapita ug mupauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan pagtagbo kaniya ug unya migakos og mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang sulugoon, dali, miingon siya, dad-a ngari ang labing maanindot nga bisti og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang mga tudlo og sapatusi siya. Og kuhaa ang linaming nga nating baka og ihawa, kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi, nawala siya, apan karon hikaplagan na. Busa gisugda nila ang kumbira. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang tibuok yun natong Ebanghelyo, mga igsoon, medyo taas-taas. Akong gihagpat ang mga punto nga maoy sentro. Ganahan mo sa Ebanghelyo? Ganahan mong maliwat sa amahan o maliwat atong anak nga nagwaldas? Asa man mo? Sa amahan o sa anak?
Kinsay mo ingon, ganahan ko sa anak, mahisama ko sa anak, ta sa kabot. O, may nipatas. Kinsay gusto nga, mahisama ko sa amahan. Kamong uban, asa man mo? Way klaro ninyo eh. Mga igsoon, ang atong misyon, isip mga magtutuos Ginoo, niya mausad ni ang atong murag butangig mga lingkuranan dito sa tent, mo break ko gamay ha. Ay di ta mo allow nga naay magbarog. Ayaw na ninyo pasudla basta puno na ang suod sa simbahan. Kana diyang may tent nato ba? Pamutangin nag lingkuranan. Salamat. So ang atong misyon, isip mga magtotoo, niya mausad ni ang atong kaning murag visa para makasud tag langit, maogyod ang pagkaliwat sa amahan sa atong ebanghelyo karon. Unsa may kinaiya sa amahan? Iyang gitabangan ang anak nga wa kakita o Ginoo sa iyang kinabuhi nga makakita o Ginoo. Matod pa sa atong unang introduction, ang pagpangita sa nawala na karnero. Naabay na nawala nga karnero ro sa inyong pamilya? Nga atong angga-anggaan o black sheep naamo sa inyo? Uy, naaba? Nakaron, unsaon Manila para makabalik sila sa Ginoo. Dunay mga tulo ka akong tanaw ba, mga tulo ka importanteng kinaiya para ang tao makabalik sa Ginoo pinaagi nato. Unsa may itong buhaton kitang nanimba. Ang una gyud mao ang pagkuyog sa mga nawala. Kani manggong nawala, ang meaning ani makasasala, mukuyog tanila. Ganahan mong mukuyog sa mga adik, ganahan mong mukuyog sa mga kawatan, awa mo ayaw. Ganahan mong mukuyog sa mga marites, o ganahan, ganahan ninyo, mga buangon mong dagko. Sugay mo ng marites. Ganahan mong mukuyog anang mga kaaway ninyo, kanang sigig pangaway. Ganahan mo mukuyog. Dili no. So kini ang pagkuyog sa mga makasasala, dili ni mag-agad og gana. Unsa man ni? Ang ato ning mapaubsanong pagsugot sa amahan nga nagsigig ingon nato pangitaa ang nawala. Dili ni gana-gana. Ang pagkuyog-kuyog unta dili gana-gana kung dili pinaagig pagsugot sa sugo sa Dios. Muna si Kristo ni anhis kalibutan aron mukuyog nato, mukuyog sa mga makasasala. Si Moises sa unang pagbasa, mikuyog siya sa mga makasasala nga katawhan sa Dios. Kuyog. Iguli ron niyo sa inyo kanang mga standby mo kuyog sad mo lingkod-lingkod dito. Sa mga palahubog, kuyog sad mo atos ilang imnanan. Kanang mga nagsigirog tari, tigbakay, hala, kuyog sad mo dito. Smile sad mo nang ilang ujis, gisti, ana. Pero ayaw apil sa ilang sala, kuyog lang. Mao na siya una. Ikaduha, igadto nimo didto inigkuyog nimo sa mga makasasala, ayaw pamadlong, ayaw pagsigig yaw-yaw. Kamusan mo kuyog mo sa inyong anak ka makasasala, purti masad ninyong makayaw-yaw. Ang mga asawa, kuyog tinuod sa bana nga palahubog, sige man sa yaw-yaw. Mga bana sad, kuyog sa asawa nga yaw-yawan, sige man sa reklamo. Ug mo kuyog ganita nila, sama ni Kristo, ayaw pagyaw-yaw. Unsa may giingon diri sa atong ebanghelyo?
nga naglagot ang mga Parisiyo, mikaon siya tipon sa mga makasasala. Dan kuyog mo sa imong bana, nga imong bana gikan siyang kabit, mukaon ka dungan niya. Oy, asawa, mukaon ka dungan niya? Padir, mura kog musuka, dili ko katon sa kanon. Buangon ka. Yawanon ka. Di ba? Kaon. Tipon sa mga makasasala. Bitang atong mga politisyan, panahos eleksyon, mutipon man na sila budol-budol dito sa mga standby. Pa-picture dayon. Daog dayon. Kasagaran, daog dayon. Si Kristo, ni tipon sa nato. Nya unsa may nitabo niya? Ani daog. Nahimong malampuson ang iyang misyon sa kalibutan. Tipon man, kaon, tipon sa mga makasasala. Dota, no? Lingya yung tupad. Yung na kuyog kagkaon anang mga gikas prisuhan. Ganahan ka kuyog kaon anang mga gikas prisuhan. Labi na katong nagpatay gid sa imong anak. Ganahan ka mo tipon og kaon. Sugod nagliningi ay. Kalisod mo sa anak pa diroy. Ayaw lagi pagkuan niya. Ikatulo nga kanaganing para nako murag nindot jud kaayo nga gibuhat sa Ginoo kana gyong pag-atiman sa gikinahanglan sa makasasala. Ang paghatag ba unsay iyang gikinahanglan. Muna ang amahan, pag uligis iyang anak makasasala, pagtan-aw niyang wa nay sinina, ang una gyud is attention. Kaning mga makasasala, mga igsuon, mangita ginag-attention. Kiispi na sila, kulang sa pansin. Mao to ang amahan, layo pang iyang anak, wa niya huwata, wa siya manighawak dito sa kaning pultahan nga nag-ingon nga, uli di kang panwaya ka. Mayo, kay nakadumdum pa kag balay, buanga ka. Wa mo ana, ang iyang amahan, layo pa ganing anak, gisugat, wa magdaaglatos. Kung mamas una, layo pa mi, nisugat, gadasangas bayabas. Maglakaw mis amo, mahakiyod-kiyod mi kasi, ikaw mo, mga animal mo, alakiyod, ay! Dili ingon ana, ang sa may gida sa amahan, ang iyang way sukod nga gugma, pag-abot kinya siyang anak, gakos, halok. Sus, muli ang imong asawa, gikas iyang kabit, layo pa, kadlawong dako, gihatod sa kabit, sugaton dayos bana, gakson, hagkan. Nindota ka, no? Mabuhat mo, anak. Nya ang naghatod sa inyong asawa, ang pare. Asaman? Uhalok pa mo? Mga bana? Siya, gakson pa din, tukon day gritso. Gugma, ihatag unsay gikinahanglan. Gikinahanglan sa iyang anak ang paggakos, hatag. Ang pagpasaylo, hatag. Wa gani siya, wa man tuma ang iyang anak daginahanglan man tato nga himuon na lang siyang sulugoon. Wa na mao'y gihatag sa amahan. Unsa may gihatag sa amahan? Singsing niyang mga tudlo. Day sulugoon nga palitan ni mog singsing, sapatusi, sulubi sa labing nindot nga biste. Gihatag sa amahan ang dignidad sa iyang anak nga nawagtang ni tipo na las mga baboy, dili gani tagaag pagkaon para sa baboy. Giuli sa amahan ang maong dignidad isip anak og nagkumbira sila. Ninduta, no? Lingiyay mong tupad. Ing na ganahan ka, anaon ka pagtratar. Sige, pangutan na. Kana bang ingnon ka nga, nothing gonna change my love for you? Ganahan mo, ana? Ako ganahan kay ko, ana. Kana bang makakita mo nako nga na ako'y chicks ditong giagbay-agbayan pero moingon mo nako, musabot ra gid mi, Father. Nahan kay ko ana. Kana bang makita mo nako nga sige ko
barkada dito, sige kong kuyog dito mga wagid ninyo mauyon ni nga mga tao, pero inig-ingon ako palit mog slot, may mga yapon mo palit yapon mig slot, Father. No? Gatinarong kay ko karon wa man gyud mong palit og slot kayo. Itaw, kanindot ana, ihatag ba ang gikinahanglan? Karon sa atong simbahan gakinahanglan ta nga mopalit mog slot para sa atong pagtukod sa kumbento. Ihatag ba ninyo dili? Biliban ako. Pero salamat kayo kay sa duha na to ka events. Duha ka events ba? Katong foundation anniversary ni atong September 5 o sa birthday ni Mama Mary September 8. Naata ato'y duha ka slots nga gibaligya. Is BF MP para sa September 5 na maligya tag 2,000 ka slots. Tag 500. Ang atong halin ni abot og 2,100. Lindota. Nasubrahan ta og dako-dako ato. Ang ato sang slot nga gibaligya para sa birthday Mama Mary, usara to kasi maawa ka buto sa kasimana unom ra ka adlaw ang atong gitagal o 5 ra gani di ay kay pagka-Huwebes man to dayon, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, ana tag 300, 2,000 ka slots na halinan pud ta sa among final nga tali gahapon ning abot og 2024 ka slots. Rindota. Ganahan mong mutanaw sa atong video, sa gamay nga video para sa nahitabo atong Lunes o Lunes o Huwebes. Sige, ato tanawon. Sit back and relax. Tanaw ta. Wapasa ko kita
summary sa expenses. Never thought that you will let me. Atong birthday, 607, 301 atong expenses, 305 atong excess. So, daghang salamat atong pakpakan ang tanan nga nagpunit. Nganong nahitabo man to ang duha ka events nga malampuson na pag-excess, congratulations sa mga namalit sa slots. Nang hatag mo sa gikinahanglan sa mga makasasala. Otro sa ning nagwali makasasala. O na ihatag ang panginahanglan, anha diha matandog atong kasing-kasing. Og sa mga kasing-kasing sa makasasala. Kung ang imong bana gikan sa iyang kabit, ihatag ang panginahanglan o gikapoy papahuwaya. Ana. Kung nasakit, tambali. Kung naparalyze, tiwasi. Tambali, atiman na. Kung ang imong anak, adik kayo sa cellphone, tagaig pagkaon, snacks, ana, ayaw sigig sugo, kay masuko na nga imo ng badlongon. Ihatag ang tanan. Nya, mahimo ra ni sa taong nahigugma. Ayaw kahadlok sa paghatag sa iyang gikinahanglan. Ngano man, kung gibuhat na nimo bunga sa gugma, mukuyog nimo ang Ginoo, mahitabo dayon ang kanang gitawag natog conversion, change of heart. Munay gitestimonya ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ako ang labing ngilad sa tanang makasasala, apan tungod sa gugma o kaayo ni Kristo, ania ako karon nagsangyaw nas maing balita ug magpakamatay ako alang niini. Change of heart. Ang gihatag sa ni San Agustin, ang gihatag ni Monica, ni Santa Monica, ngadto siyang anak nga si San Agustin, nahimo sang tuburan sa dako kaing gugma sa dihang nausab na ang kasing-kasing ni San Agustin. So ang atong misyon, mahimot ang mga katikista sa tanang tao, unsaon pagtudlo nila, pinaagi sa atong gugma. Nya unsaon paghigugma, katong tulo. Unsa toy una? Mukuyog sa makasasala. Mukaon kuyog sa mga makasasala og muhatag sa tanan nga gikinahanglan sa makasasala. Kita dinhi mga makasasala na apatay tukuronong kumbinto. So panghatag in taon mo ang atong halin para sa atong kumbinto sa DOPS as of yesterday niabot pa og pila man ni 4,612 na apay 50,388 slots na pwede pa ninyong ipahatag. Salamat kayo. Sige, manindog na ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa tumang kahinangop, midagan ang Amahan ug migakos sa iyang anak. Ang atong langitnong Amahan nahigugma kanato niining maong gugma. Busa masaligon kitang muingon, maluluyong Amahan, kaluy-i kami. Maluluyong Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga namunuan sa simbahan, nga magmalahutayon sa pagpangita sa mga karnero nga nawala, ug magmakanunayon sa ilang pagpaambit sa gugma sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga nagdumala karon sa atong nasod, nga sama sa mausikong anak,
makabig usab sila ngadto sa pagtuo kang Kristo ug musangyaw pinaagi sa makanunayong pag-alagad, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy kami. Alang sa mga anaa sa kangitngit tungod sa sala, nga makakaplag na sa kahayag pinaagi sa timos nga pagbag-o ug paghinulsol, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy kami. Alang kanatong tanan, nga mabatunan nato ang pagdawat sa mga pagpanglutos ug paghigugma sa atong mga kaaway, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy kami. Alang sa walay katapusang kalipay sa atong mga igsuong nangamatay, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, kaluy kami. Amahan sa kaluoy o gugma, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahinulsolon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alak sa pagdayeg ug himaya sa igalan, alak usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan og dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, og diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa, ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg kanim sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Let's be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo
mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat, ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod tas makadiyot. Atong pasalamatan ang mga tao nga nahigugma nato dinhi, nga mausay gasas Ginoo nato ang gugma nga nitabang og mihalagad nato karon didto sa gawas, ang atong PIMAG, ang atong Eucharistic lay ministers nga na frontliners pud nato kasagaran, ang atong kaning mga asherates, atong PYCC, ang atong mga love offering assistants, ang atong lectors, salmista, mga sacristans, ang atong mga IT or ang atong sokom, ang atong naglimpyo aning simbahan, nagdecorate niini, ang atong mga kanini ang house or parish personnel nga maoy nagandam before ta nanood dinhi, ang ato sang choir, San Vicente Ferrer Parish Choir, unya ang tanan nga ni-offer karon nihimos ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Glenn o Mrs. Anna May Bugas. Kanilang tanan, masipang pakpak atong ihatag. Salamat kayo. So ako naman tong na-update kaganiha nga to mga slots. Ang gi-close na to natong duha ka special slots, ang SBF MP o ang BEG MM. Salamat kaayo na atay excess sa atong gipamalit against sa atong expenses, na excess nga mga 500,000 ato nang gibutang sa atong kaning charitable fund, kay nagnegative tas atong charitable fund. Naghan kay nangayo og mga uniforms mga bata, mga ako may hasulon ani nila sa mga uniform mo magani ko nagminyo. Ana ba? Mga requirements, daghan nangayo mga napay mga tuition, mga napay mga balanse sa unang mga semester, dili ka enroll karon, ari mangayo dire. Wa pa nailabot sa mga patay, sa mga na-ospital, mga balay nga nangaguba sa audit, nga wa pa mahuman karon, hapit na lang sad gibanla sa buhawi. Ngayo, nya ato na silang hatagan, dili tingali gyud dagko kayo, dili tingali mahuman gyud ang tanan lang problema, pero luoy munton mulakaw nga wayda. So atong gipanghatagan. Salamat kay ninyo ha. Pakpakan nato tanan ang namalit. Salamat kayo. Nya ang nahibilin ro natong slot, nagpabilin para sa kumbinto nato ang DOPS tag 1,000 per slot na apay available nga 50,388. Nya daghan sa ato mga donors, labi na sa mga online kana mga outside the country nga mga donors, naglisod og padala nganhi na kay ang atong mga bangko nga gigamit gi-block naman sa dito sa gawas. Kay tungod sa kadaghan na kunos nanood nga kuan ba, murag mo block na sila. So ato lang sang iampos Ginoo nga di na unta kay mo block. Nya ang gibuhat na lang sa uban, ug mausad ni akong i-suggest, ipadala na lang sa inyong mga trusted mga persons here in the Philippines. Nya ang atong mga local kwarta padala wala may ni-block sa atong mga panginahanglan or ang atong mga bank accounts o may ni-block ang dito ra sa foreign tungod anang control nila sa paggawas sa kwarta. So di qualify naman gud ta nga mura tag scammer, no? Di man sa takali kay ana, that is the standard of the world. So ato lang na siyang dawaton. So ang technique, ipadaan na lang diri sa inyo mga trusted persons, labi na inyo mga close family and relatives, ana nya inyo dayong ipapadala dinhi sa atong parokya. Sorry for the inconvenience, pero produkto pud ni sa inyong pagkamanggihatagon. Kay mosobra na gud ang atong gidawat dinhi, mosobra na sa 130 million pesos ang atong nasigig dawat. Apil na to nga mga kapilinya, ato mga project dinhi, sobra na 130 million. Mo na nga na-question na ta. Pero tungod ni pagkamanggihatagon sa atong mga online kanang labi na outside the country nga mga parishioners all over the world. Ato silang pakpakan, silang tanan. Salamat kayo.
Niya, naasa tay opportunity to enrich our faith, labi na gyud pagdawat og mga mercy from God. Naatay Kaakom or Cebu Archdiocesan Apostolic Congress on Mercy karong umaabot September 17 and 18 karon na ning Sabado ug Domingo. Apil sa kus mga speakers ani adto sa IC3 Mabolo nya BYOP. Daghan kitag makuha nga mga pagtulunan o mga grasya niining maong Congress sa Divine Mercy. Busa giawhag ko kamong mga Divine Mercy devotees o kamusang dili pa Divine Mercy devotees sa pag-apil niini. Unsa may inyong buhaton, mopalit ra mog ticket nga tag 300 para sa miscellaneous ni expenses ang matag usa. Nya naadias gawa sa atong simbahan nagpadayon sa pagpamaligya ang ato mga Divine Mercy devotees dinis atong parokya. So pamalit mo tag 300 ra man na nya tagaig higayon pangimbitar san muglain aron daghan tang matakdan sa Divine Mercy nga maoy naigo sa atong ebanghelyo karon, the mercy of God. Katapusan, mga reminders sa makausa pa akong ipahinomdom ninyo nga ang meaning sa love offering unsa ganito? Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag base sa imong paghigugma sa simbahan. So love offering dili na pasabot bisan pila lang. Labing dako gyud nga kantidad nga imong ikahatag. Nya sugod sad karong buwana pahinomdom gyapon ko sa ato mga parokyano nga naay mga nangamatay unya inyong hayaon ang active sa simbahan na apil sa atong mga lain-laing mga mandated organizations o mga ministries dinhi. Pwede na to misahan kada adlaw ang ilang haya. Pero kung igo ra kang musimba dinhi or dili jud ka actively involved sa atong ministries o mandated organizations, maximum lang og 3 masses sa haya nya moalaw pud ta og 2 maximum ka KSP sa atong mga Eucharistic lay ministers. Nya sa atong mga kapilya dinhi sa atong parokya kon ordinary chapel panahon sa nobinaryo sa pista misahan nato tanang nobina except Sunday. Ang Sunday di ta mo misa. Pero special chapel kanang atong gisigihag misa kada Domingo kompleto gina tanan misahan. Sa mga private chapels niya man tay pipila kat private chapels dinhi maximum lang sad sa 3 ka misa nya ikaupat ang fiesta. Nya pwede mo allow tag 2 ka KSP basta private chapels. Ana ha, aron wa tay mahayay. Unya daghan kog nahipos pagmata nako karong kaadlawon gipamilin diha ang mga mineral waters, mga candy wrappers, mga tissue pa nabilin dinhi sa atong simbahan. Dili in taon basurahan ang atong simbahan ha. Tu ay basurahas gawas didto ipamutang ang inyo mga trash. Ayaw ibilin dire. Nya kanang mga ludhanan ayaw na isigi og antog. Ayaw isigi antog sa bukman. Hinaya pagpakli, hinaya sad pag-uli. Nya katapusan ang inyo onyang love offering para sa atong upkeep sa atong parking area. Gapadayon patas pag-develop diha dakog ikatabang ang inyong mga love offering. Labi na gyud mong nagdaag mga sakyanan. Salamat. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.